Mayong hapon sa mga kaigsuunan natong Bisaya sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Lakip ang mga overseas Filipino workers. Ako ang inyong igsuon o Bigalang Bisaya Communication Secretary Martin Andana. Kumusta mong tanan? Summer na, pero tungod kay COVID-19 is still in the air, kinahanglan gyapon natong dublihon ang atong pag-amping. Karong hapon sa Bisaya gyud sa atong Operation Tabang atong susihon ang nahitabong trahedya sa usa ka inahan gikan sa Alegria, Surigao del Norte. Update sa mga natabangan sa mga sakit center, makauban po nato si Yusek John G. Gonzalez ng OPA. Sa atong original Bisaya music artist, atong makauban si Kurt Pick, ang nagkanta sa Bisaya hit song na Ha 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 Hasula. Sikat na ba? Puno sa serbisyo publiko, inspirasyon o good vibes. Ang among ihatod kaninyo karong hapon diri lang sa Bisaya gyud na inyo pod mapaminaw sa DZXL 558 RMN Manila, DYHP 612 RMN Cebu, DXCC 828 RMN Cagayan de Oro, DXBC 693 RMN Butuan, DXRS 918 RMN Surigao. Kung makita sa RMN social media platforms, Bisaya Gyud Facebook page, pwede sad mo makontak sa Bisaya Gyud sa among hotline number 0947-486-0291 o 0917-848-6469. Gyud news sa tanan sa mga estudyante na nanginahanglan og loan sa ilang online classes, sa mga pamilyang gusto ma-text o matawagan ng ilang loved ones, maghatag ta og 100 pesos worth na load. Kini para sa pinakaunang 10 lucky winners. 10 lucky winners po para sa Globe subscribers o 10 lucky winners para sa Smart subscribers. So, 20 ka na. Like, share, and message na dayon. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Magsugod na ta sa mga ratsyada sa balita. Take it away, Jim. Sa Region 7, ang Department of Agriculture sa Central Visayas nagapod-apod og nag-turnover sa balor 16,772,950 nga agricultural inputs o infrastructures ngadto sa upat ka mga munisipalidad sa Camotes Island, Cebu. Nauna sa listahan ang proyektong gi-turnover mao ang Farm to Market Road sa Barangay Eastern Poblacion ngadto sa Barangay Alta Vista sa munisipalidad sa Poro. Ang 450 meters na FMR nagkantidad og 13 million pesos. Lakip ang mechanical corn sheller ang gi-turnover nga farm machineries ngadto sa Mercedes Farmers Association sa Poro, Cebu og drip irrigation system balor 200,000 pesos ngadto sa LGU Pilar, Cebu. Gawas sa agricultural inputs o projects, nagapod-apod usab og 600 packs nga mga fresh assorted vegetables isip kontribusyon sa DA ngadto sa community pantry sa upat ka mga munisipalidad sa isla. Sa Region 10, 17 ka mga teroristang NPA ang dungan na misurrender nga dunay bitbit nga 11 ka mga klase-klaseng armas ngadto sa balik loob sa gobyerno program sa 1st Special Forces Battalion niadtong Mayo 4 ning tuiga. Tungod sa walay puwas na paningkamot sa atong mga elite forces, matagpulan sukad pa sugod sa tuig 2021 ang mga rebelde gikan sa Sub-Regional Command 4 North Central Mindanao Regional Committee sa kinadugayan mibalik na sa sabakad sa gobyerno. Gihatagan sa DSWD Region 10 ang mga kanhi rebelde o family food packs, hygiene kits, sleeping kits ug tabang pinansyal aron sila matabangan sa ilang pagsugod ug balik sa katilingban. Ang kagamhanang probinsyal sa Bukidnon miabag usab og mga sakong bugas og 25,000 pesos matag surrendery isip suporta sa ilang mga panginahanglanon. Sa Region 13, nakadawat na gayud ang pinansyal ang 309 rice farmers sa dakbayan sa Butuan. Pinagi sa Crop Insurance Damage Indemnity gikan sa Philippine Crop Insurance Corporation sa Butuan City Agriculturist Office. Tungod sa dakong kadaot nga hatod sa bagyong Auring, pag-atake sa peste ug sakit sa mga kamayan adtong December 2020 hangtod April 2021 nga cropping season, gisiguro ni Butuan City Mayor Ronnie Vicente Lagnada nga matabangan makabangon ang mga mag-uuma sa dakbayan pinagi sa City Agriculturist Office. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat, Jay. Karong buwan, atong ilaw ng tahanan, ang atong mga inahan, sa kaamahan, na nabalaka sa kahimtang sa iyang asawa ang miduol sa atong dawatan sa Bisaya Gyud aron iduol ang iyang kahimtang. Human na disgrasya sa gisakya ni ini hinungdan sa iyang kalisod sa paglakaw. Atong paminawon ang istorya ni Irene Mahina
inahan, asawa o magtutudlo bisan pa man sa nadangat sa iyang pag-aksidente, padayon gyapon siya sa iyang kinabuhi. Let us watch this. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Niadtong niaging Lunes, personal na gituyuan ni Rufino Mahinay ang dawatan sa Bisaya Gyud aron iduol sa ato ang kahimtang sa iyang asawa na si Irene na naaksidente sa iyang gisakyang multicab na hinungdan sa hapit na pagkaputol sa iyang tiil niaging tuig 2019. Yangungo ni Rufino, human gisaaran sa nakaaksidente kang Irene ug uban pang mga biktima, wala kuno sila'y nadawat na tabang para sa pagpatambal o pagpa-ospital. Aniya ako sa Bisaya Gyud aron magpakitabang sa ila para makapuntahan ang ahong asawa sa pagkadisgrasya sa Tubod de Rosario, Surigao del Norte noong November 24, 2019 na nadasmagan sa usa ka elk na nagkarga og Pepsi. Tapos ipasaligan sila na saguton tanan mga gasto apan wala day matuman sa tagiya sa elk. Hantod ko man wala gyud biskay piso na ihatag ni ambag nila sa mga na disgrasya. Busa ko ni ngayong tabang sa Bisaya gyud aron wala nga mong problema kay nagkalisod na gyud mi sa tanan mga pasahero sa multicab. Apil na ang tagiyan ini wala gyud mo tabang sa amo para wala nga mong mga problema pang tambal og mga pangonsumo to niya naa pa mi sa ospital. Dayong gibiyahe sa Bisaya Gyud Team ang Alegria Surigao del Norte ang puy-anan sa magtiayong Mahinay aron personal na makita ang sitwasyon ni Irene ug susihon ang ilang mga gikinahanglan. Ako si Irene Cubelo Mahinay na taga Anahaw, Alegria, Surigao del Norte, 34 years old. Ako nagtrabaho ko sa private school sa Alegria Light Bearer Learning Center sa Uwano. 2 years na ko nagtudlo dito sa pagkahitabo sa aho ang nasinati pagkadisgrasya na stop na ko og trabaho. Sa panghitabo na ho na uya ko nagdahom na ning ato pagkahitabo kay hangtod karon napagkahapon ko trauma. Although na 1 year nakapin siya pero kung ako siya ma-recall labi especially pag nakita ko sa tiil uya ko wa ko na-expect na buhi gyapon ko kanto katapang hitabo Gisaysay niini ang kapait na yang nagian sa nahitabong aksidente niaging tuig na may resulta kaniya og trauma ug kalisod sa paglakaw tungod ang tiil niini mao ang labihang apektado. Itong November 24, 2019 sa oras nga alas 7 kapin nanakayan ko din sa Alegria mupaingon ko sa season kay mag-orient ko sa among simbahan sa IFI kay gikuha man kong speaker. Nakasakay ko sa multicab nga kuya na way adam pag abot sa Del Rosario dito nahitabo ang disgrasya na di na naay elk nagigudod pod kagalingon po nitang elk na ang naghawid pod sa isa ka elk pisira na bugto. Pagbugto di ato niya mao tong ning bangga sa among sakyanan na mao nang ahong nakuha nga damage ang ahong dirian na mata sa mata og sa ahong tiil. Kung may nahitabo ini sa imo na epekto isip isa ka kuan magtutudlo. Ang epekto ani sa sir hangtod karon wa ko kabalik pa sa ahong pagtudlo sa private school kay gumikan sa di pa ko ka baktas og tarong ug kanang gialalayan panahon siya kay ang ahong tuong tiil dili man siya stainless iya man kay nabali man ang ahong tuong tiil. So daon bay tabang na naipaabot sa imo ang nakadisgrasya? Way tabang na nakahatag sa aho, way tabang na ning abot sa amo. Nagpasalig ra siya dito sa pulis na kung unsay
unsay mga gastuhon, mga tambay na paliton sa gawas, ilang saguton, pero so far wala gyud sila lang hatag sa amo. Gikasuhan ba ninyo ma'am ang mga nakadisgrasya sa inyo? Gikasuhan namo sir, gikasuhan namo sila. Lahangtod karon ang kaso gihapon na kami amoy gihanapan ng private nga attorney. Sukad sa pagkaaksidente, wala na nakabalik pa sa pagtudlo si Irene sa iyang gitrabaho ang pribadong tungaan. Galisod man sa paglakaw, padayon gyapon nining gihimo ang iyang papel isip usa ka asawa ug sa kasamtangan gatabang usab siya sa usa ka pampublikong eskwelahan. Galisod ang magtiayon sa pagbudget sa ilang mga gastuhon, labi na sa pagpatambal tungod sa gamay na gakitaon sa iyang bana. Sa epekto sa akong pamilya ni sir, lisod i budget ang income sa akong bana kay akong bana raman amoy nagsagubang sa ako kay ang pamilya pud naho ang trabaho sa akong papa kuan naman magsasaka raman, farmer man, makahatag sila ginagmay sa amo pero dili ka totally nga full financial nga support kay gumikan pud sa kawadon pud nila. Ang amo rang gikuan sa among bana kana ma-budget namo na makaadto mi sa isang gamay nga sweldo na makasiisi pa aron lang makapa-check up sa akong tiil. Panawagan ni Irene sa nakaaksidente kaniya ug sa uban pang biktima na unta tinuoron niini ang ilang saad na tabangan sila sa pagpatambal. Sa panawagan sa nakadisgrasya mo na unta tumano na to imong gisaad sa amo na dito sa tubangan sa pulis na imo mi tabangan, imo mi suportahan og dili lang ako katupong ahong mga kaiba na mauli na suportahan tanan-tanan kay mao man to ijang saad sa amo na ijang tabangan tanan. Nahangtod karon wala gyud tabang ning abot sa amo na ugsa nagkamalisod nagkautang-utang, nahangtod karon na wala pa may kabayad. Ug hangtod karon ang ahong tiil wala pa na plaster kay gumikan sa wala may ika-continue nga papa-check up. Unsa man na hinabang imo gusto madawat? Kuan sir, kanang ahong tiil na ma-plaster na mubalik siya or laon na to na dili siya long na mubalik ito sa normal, at least na mahibawan na kung anong muhubag paaho tiil kay hangtod karon muhubag paaho tiil. Ang Bisaya Gyud Team sa atong Operation Tabang mubalik sa panimalay sa magtiayong mahinay aron bisan sa unsa mang pamaagi makatunol kita og tabang labi na sa pagpatambal sa mga tiil ni Irene. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat Rufino sa imong pagsalig namo diri sa Bisaya Gyud aron mahimong tulay aron matabangan ang imong asawa o kanimo Irene bilid ko sa imong kaisog. Tamailhan sa usa ka Bisaya Gyud na inahan. Kapit lang, handom namo ang imong padayon na pagkaayo. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Ang atong mga mama, nanay, mami bisan sa tanang kalisod na giagian padayon gyapon nilang gatubangon ang tanang hagit sa kinabuhi aron lamang mahatag ang atong mga panginahanglan o on ta sa ilang pagigugma. Atong salamatan tanan natong inahan, atong ipakita kanila kung unsa nato sila kamahal. Dili lang karong Mother's Day, apan sa matag adlaw atong ibabati kanila ang atong mundo. Para sa mga ilaw ng tahanan, mama, nanay, inay, mami, ug sa tanang mga nanay, dili lamang sa buwan sa Mayo, namo gipasalamatan ang inyong existence sa kalibutan. Kundi mapasalamaton mi adlaw-adlaw. Busa daghang gyud kaayong salamat ug Happy Mother's Day. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Ang Pilipinas at tunay kapin sa gatos ng mga iladong waterfalls. Atong ilhon ang mga maanindot na waterfalls na makita sa rehiyon sa Visayas ug Mindanao. Una na diha ang Cambugahay Falls. Ang Cambugahay Falls usa ka 3-layered waterfalls nga makita sa Lassi, Siquijor. Aduna kini malakristal sa katinaw na tubig nga napalibutan og kalasangan nga mihatag og dugang nakaanyag sa lugar.
Sa unang level sa Busay makita ang gitawag nilang Tarzan Swing. Sa Sibusad makita ang Kawasan Falls. Ang Kawasan Falls usa ka multi-layered waterfall system nga makita sa Matutinaw, Badyan, Cebu. Sikat ang maong waterfalls tungod sa maanyag niining turquoise water. Mudagayday ang tubig niini padulong sa Matinaw River System nga kadaghanang nahatagan og pag-ila isip cleanest inland body of water sa nasud. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Welcome back sa Bisaya Gyud. Kini inyong higala Communications Secretary Martin Andanar. Congratulations DI sa mga swerteng winners nato sa load promo last week, May 1, 2021. Si Raven Saraga, Jeneline Conching, Jean De La Cruz, Susana Balili, Roseline Clarin, Elizabeth Gaud, Elaine Villasanta, Alma Musico, Levi Binoong, Karen Librea, Camilo Carpon, Razul Franco, Romel Durango, Crisaline Salvante, June Delo, David Rosas, Rosiana, Pamela, Maulino Go, Leonard Gavito, ug si Heron Bigting. 20 lucky winners. Mayong hapon kaninyo diya, mga winners. Mapasalamaton ang laing Malasakit Center beneficiary nato karong adlaw kay bisan og pandemya padayon gyapon ang tabang niini. Alang sa dugang detalye niya si Undersecretary sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas, Undersecretary Janji Gonzales. Mayong hapon kanimo, Yusek Janji. Daghang salamat, Sec Martin, ug maayong hapon sa ato mga viewers ug listeners. Gibuksan ni adtong nakalabay nga Biyernes, Abril 30, ang duha ka mga malasakit centers sa Palo, Leyte. Mao kini ang ika-104th ug 105th malasakit center nationwide. Anaa sa Leyte Provincial Hospital sa Pawing, Palo, Leyte ang atuang 104th malasakit center. Samtang sa Schistosomiasis Hospital, Palo, Leyte, ang ika-105th Malasakit Center. Ang duha ka bag-ong Malasakit Centers mao kini ang ika-24th ug 25th Malasakit Center sa Visayas. 56 Luzon, 25 Visayas, 24 Mindanao. Ang atong kugihan nga Senador Christopher Lawrence Kuya Bongo mao ang nangulo sa maong launching. Samtang si Presidential Assistant for the Visayas, Secretary Michael Lloyd Dino, usab ang mitunol sa tseke ngadto sa kadagkuan sa maong hospital. Parehong nakadawat og 2 million check ang duha ka hospital. Isip sinugdanan nga tabang sa Office of the President sa mga pasyente sa maong hospitals. Laing one-time 10 million usab ang i-download sa maong hospitals gikan sa Medical Assistance to Indigent Patients o MAIP program sa Department of Health. Another Malasakit Center beneficiary atong paminawon karong hapon gikan sa Iloilo City. Ania ang atong OPAB staff sa iyahang interview ni Maiku Moralidad, ang partner sa atong Malasakit Center beneficiary nga si Bayani Baltazar Jr. Sir, bakit po na-hospital si Sir Bayani? Ano po yung nangyari sa kanya? Okay. Way back kasi sir, 2019 po, inatake siya. Pero hindi pa niya alam na yung case niya is regarding po sa na may heart problem po siya. Huli niya na po nalaman na ganun po yung yung kaso niya. Nung nalaman niya na lang po nung na angioplasty po siya, sir. That's the time po na nalaman niya na nabarado po yung niya, yung ugat sa sa puso niya po. Yes po. So inoperahan si Sir Bayani? Yes po, sir. Lately lang po, nung last January 19 po. This year? Nung inoperahan siya, yung kinukuha lang po namin sa Malasakit, yung pang niya po, yung sa gamot niya, sa cardiac rehab, to the echo, tsaka x-ray, tsaka mga ECG po. Then mga laboratories po, doon din po kami kumukuha sa Malasakit po. Ever since na
na-hospital na si Sir Bayani, talagang malaking tulong na yung malasakit sa ito. Yes po, sobra po. Suki nga kami doon, sir, eh. Halos kilala na po siya ng lahat ng staff doon sa Malasakit. Sir, Kasi halos po lahat doon na namin nakukuha. Tsaka sobrang pasalamat po namin kay Senator Bongo po. Dahil sa kanya po, nagkaroon po ng malasakit dito sa Iloilo City na sobrang laking tulong talaga sa aming mahihirap po. Hangtod sa sunod nga higayon, gikan sa Kabisayan, kini si Janji Gonzales, mayong hapon. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat sa imong Malasakit Center update, Undersecretary Janji Gonzales sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas. Ug sa atong mga kababayan na galisod sa ilang hospital bills, pangita lang ang Malasakit Center Office sa mga pampublikong ospital sa Tubok Nasod. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Inay, nanay, mama, mami, lola, ug bisan sa atong mga amahan nga nagbarog usab ingon inahan, walay insaktong pulong ang makatandi sa kadako sa imong gugma. Ang imong kahayag, panudlo, paggiya ug paghatag kanamo ug walay katapusan nga gugma, mao ang among tulay aron masagubang ang tanang hagit sa kinabuhi. Gikan sa among kasing-kasing, daghang salamat. Malipayong adlaw sa mga inahan. Makita ko si mong mata pagkamalipayon mo, ug makita mo sab nga pagkamalipayon ko. Ngakuyog mo niya, ug kuyog po nimo siya. Kinsay magtuunga, walang natudangha ang atong napatisa. Welcome back sa Bisaya Gyud, kini inyong higala Communications Secretary Martin Andanar sa atong mga hopeless romantics. Kahinumdum pa ba mo sa inyong mga pakyas na gugma? Ang tawo na imong gilet go tungod kay dili nimo maangkon ang imong gibati para niya. Imong gibuhian tungod kay abi nimo it's for the best. Pero wala ka na sayod na pareho raman di ay mo gipambati. Pareho ninyong gigugma ang usag-usa. Karong hapon atong i-welcome si Kurt Pick, ang nagkanta sa Sulti Palangka o guban pang mga sikat na original Bisaya hit songs na Ha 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 Hasula, Puhon, In Love Rakutob o Bok Love, ang atong original Bisaya music featured artist. Maayong hapon kanimo, Kurt. Maayong hapon, Secretary Martin. Kabalo ko, daghang gyud nakarelate ani labi na ang atong mga tagpaminaw o mga nagtan-aw sa atong programa ng mga hopeless romantics, no? Unsa may nahimong inspirasyon aning kantang Sulti Palangka? Actually, ang nagsuwat ni ini kay si Jude Gitamondok. And then ako siya pud ang gasuwat sa among kanta nga Hasula o katong hit song po ni Jackie Chan nga, pero atik ra among a lot of other songs unya. Ang kaning Sulti Palangka, ang iyang story daw ni kay he just woke up one morning 5 o'clock in the morning and then nisud immediately siyang head ang kanang linya nga Sulti Palangka, Sulti Palangka. So mo to he went into writing. So generally ang story sa song is kana bitawng nakaiganahan nga tao pero nahadlok ka nga moingon niya sa imong gibati para ano niya nga tao. So imo na lang gikalimtan hangtod niabot ang panahon nga nakaibaw ka nga ganahan sa unta day siya nimo. Wala mo nag-istorya. Nya karon kay iyahay na mo kinabuhi, na namo iyahay mga relasyon. So mo na siya technically ang story sa song. Kurt, we have heard your song all over the radio and on other music platforms.
Para sa atong audience, kinsa ba si Kurt o giunsa ninyo pagsugod ang inyong music career? Okay, so since I was little, no, kay exposed na ko with theater training under the late Miss Daisy Baad. Unya, so kad pagkabata nako hilig na ko kanta-kanta niya. Niabot sa dog point nga nabugson ko sa kumama og pakanta og kanabit ang mga parties, may anay nga. So related to theater, ni-appeal ko ang musical called Siddhartha. Unya dito may nagkaila ni Jude Gitamundo, the guy behind the songs and the Vispop movement. And siya po ang playwright or siya gasuwat sa musical nga Siddhartha. Unya so kad ato na nasuod mi hangtod nga nagsugod siya sa iyang movement with Vispop and all that. Kami as his friends, support me all the way until eventually na siya kanta nga gisuwat kanang hahasula which was for Kugmang Giatay the musical. Unya yan siya ganahan niya i-release as a single. Niya mo na nagsige siya pangita kinsay pa kataon ug unsaon niya pag reglo ang music and all that. And then it ended up nga nakakita siya nako ug sa kumigo nga nagkanta-kanta mi sa iyahang kanta nga hasula niya na siya. Okay, let's go with that. So mo ang ending is mo na ako na nahog nga ni record sa kanta nga hasula. And since then mo na ubay-ubay na siya gihimo nga kanta ug na po yung mga kanta nga gipakanta nako sa ubang mga songwriters. Kurt, pandemic yapon gawa sa imong pagka-singer usapod ka CEO and creative director sa Fatboy Studio. And we know na apektado pod ang mga musikero sa aning pandemya. Giunsa pod ninyo pag-cope? At the beginning of this, it was pretty hard to accept actually kay niabot na siya sa point nga sa kakusog na sa music scene like ni blooming na music scene sa Kabisayan. Medyo na busy na ta sige na tagtuyok-tuyok around Vismin and perform ta sa lain nga mga lugar until pagsugod sa pandemya na nahunong gid tanan. So medyo scary gid siya when it all started and we didn't really know. Ako personally, I didn't know what to do na sa akong music nga career. But anyways, through the digital platform, since it's for free naman, it's free for all, buyag dito maka kung labi nagkanamingaw na gid kay mig tukar-tukar mo himo lamig Facebook Live or naaming events. Invite me for a couple of online events here and there. So buyag, though it's not the same experience, it's not as exhilarating as going on stage and in front of a lot of people, but still the feeling is enough na kana maka-perform ka with an audience bisag di ka kita nila. Karon na naa na gyud sa mainstream ang Vispop, unsa man ang imong matambag sa atong mga talented na mga Bisaya singers nga nakahadlok na ipakita ang ilang talento? Okay. Like I mentioned kanina, no, the digital platform or the digital world is open. You can just create songs if tan-awon mo na kay talent nga musuwat og binisaya ng mga kanta. Just put it out there, put it on your Facebook or wherever, or if na kay access to if na kay kaila nga na connections with mga labels or production studios, then maybe try to submit your songs. But if wala, you can just put it online na naman tay Facebook, TikTok, especially TikTok, daghan na kay tag mga nailhan nga mga maayo di ay pero dili kay sikat through TikTok, so just put it out there. Kurt, base na kay gustong pasalamatan and also please invite na lang po sa inyong social media sites para madunggan pa nila ang uban pa ninyong mga kanta. Okay, first of all, daghan kayong salamat Secretary Martin Andanar for inviting me to your show karon and to your production team. And of course, pasalamat ko ni Jude Gitamundo who wrote the song, our latest single, Sulti Palangka, among our other songs. Thank you po sa tanan nga mga nisuporta, not just sa amo ang mga tukar o sa among mga kanta, pero sa tibuok Bisaya music nga scene. Daghan kayong salamat sa inyong suporta o ginaot mo padayon mo og paghatag sa inyong suporta. And
speaking of suporta, you may support us by subscribing pod sa among mga social media accounts, no? Like akong page, mapangita rin niyo sa Facebook, Kurt Fic. Po Instagram is @KurtFictures. And then subscribe na lang pod mo sa Fatboy Studios nga YouTube for more upcoming song releases. Puhon. Yan, nasa mi sa Spotify, Deezer, and Apple Music. So, muna. Thank you. Daghang salamat, Kurt. Daghang salamat. Mga higala, diri natapos ang inyong programang kanunay nga anda mo tabang sa atong mga kaigsunan Bisaya. Daghang salamat po sa atong mga kauban, kang Rufino og Irene sa Alegria, Surigao del Norte. Office of the Presidential Assistant for the Visayas, Yusek John G. Gonzalez ug kang Kurt Fic, ang atong OBN featured artist. Magkita na sadta sunod Sabado diri lang sa Bisaya gyud na inyong madunggan sa DZXL 558 Armin Manila, DYHP 612 Armin Cebu, DXCC 828 Armin Cagayan de Oro, DXBC 693 Armin Butuan, DXRS 918 Armin Surigao, ug matan-aw sa social media platform sa RMN Facebook page o Bisaya gyud Facebook page. Pwede sa makontak ang Bisaya gyud sa among hotline number 0947-486-0291, 0917-848-6469. Like, share, and message dayon. Ako ang inyong igsuon o Igalang Bisaya, Communication Secretary Martin Andanahar. Amping pirmi mag-ampo o magkita-kita tag-usap mga bay. Dili lang sa Bisaya.